Saan sa Kuya Juby ron ay? Tinahanglan ra ba nga mapalgan na mo ang langob sa tiguang? Try na ko gadto sila kay bising naa. Yan lang, inanak ko yan Kuya Juby. Ayo! Ya Juby! Ayo! Oh, ano tayo? Naay mo Kuya Juby dia. Kaysa, kinsa man ka? Oh, kinsa mo ka? Ako pilusok mo ba nimo? Ibang ako ba nga, nabay mo Kuya Juby dia kay ato pa may ngaging adlaw naguban ko dug naabad ra. Kung ako, tanan mo, kamo nagkuyang. Tungo mo. Wala yun ulit. Sa lang semana, wala ulit. Oh, ikaong sa semana, meow. Meow kinang baba nimo, meow ka niya. Ay mana, uban ko, adto tay lang Kuya Braille kay basig na mo kuya didto. Ah, di ko eh. Init naman. Kahilas ba nimo? Bani ko. Adto ta didto. Tana, meow sud niya natugas tangkal. Malayo ang Kuya Brian, ang init yung kapoy kayo. Meow. Meow na sanay mong babak reklamador ba nimo oy? May gani kay magdali ta kay hapon na. Kinsa na no? Samok gid. Maayo kay nagkita na usabtan ninyo bata. Di ba ikaw mo to naghatag og calling card na mo? Sakto ka. Ako kadto. No pa malagi ka. Mo na resulta sige gamit og fake na shampoo. Ala nakalbo. Na. Pero dili na. Pagkachismosa sa ninyo ay ako na ng problema kay ako'y nakalbo. Paminaw ka mo sa akong isulti. Nasayod ko nga nangita ka mo sa inyuhang kauban. Si Kuya Juby? Oh, maukad nga. Nabiktima na siya sa vampiro. Kung tuwag idala na sa gingharian sa vampira. Busakin na lang magmadali ka mo. At buo ang inyong kauban. Aron nga magkita mi, kay siya lang ang bugtong makablupig sa vampira. Mio, pagdali na Mio! Makibawas kay Ibrahim lang eh. Nakainyong nagigko og dugo. Sasa. Bakit man yan ang dugo? Napusa ko sa off doon niya. Nagibali na lang. Nakainyong ko og dugo. Ikaw ang akong ulipon karon. Bukha ang imong mga mata. Bangon! Terus, paano mo nalibat naman ay? Ay, kamahala, di ka rin paak na ako. Paak na pa ko nilibig. Hindi ba ka ko? Kamu na eh. Bakit ka makikagdugo? Paak na ngayon. Ay, nakawala. Kasi pagkapaak ka mahalan. Sama-sama niya. Apo niya, agabion niya. Inalan, makaulit siya sa plasyo. Pag kumalasa, bakit pa siya ako napaakan? Bakit pa kagdugo? Huwag tayo kamahalan! Pagdalit niya!